Tungod sa tinda nga Japanese cake, nahawa sa kalisod ang babay nga kanhinan trabaho ug nagdawatan og ubos nga sweldo. Sayranta ang iyang panikay-sikay sa report ni Alan Domingo. Kini ang lamian nga Japanese cake nga giluto o gitinda gamit ang food cart sa ubos sa Taytayan sa Barangay Umapad, Mandawi City. Ang lutuanan, gibutangan og mantika ay gilunuran sa sinagol ng daan nga ingredients aron dili mo pilit ang mga Japanese cakes ug human sa pipila ka minutos na luto na kini. Tag 10 pesos ang buok sa Japanese cake nga paborito usab sa mga mamalitay. Ang tag-iyan ini mao si Gigi Kuntadan ug ang iyahang kaabag mao iyang pagumangkon. Matod ni Gigi nga lisod ang ilahang kahimtang dihang nanarbaho siya kaniadto kay 300 pesos lang ang sweldo kada adlaw. Busa nangarisgar sila sa pagnegosyo og Japanese cake nga sa social media raw sab nila nakatunan. Nganong nagka-idea man kang magnegosyo? Tungod sa kalisod sir niya, kung motrabaho sad ko, gamay ra kayo sweldo. Okay, pilay sweldo nimo sa una katabaho? 300. So karon di lang ta mo butyag pero unsa naman double digit, triple digit? Sobra pas 300 ang akong sweldo ron sa usa ka adlaw. So makabuhi-buhi na gyud. Oo sir. Kun kaniadto 300 pesos kada adlaw ang kita ni Gigi sa panarbaho karon gipilo-pilo na ang iyang kita. Gani nakapahimo na sab sila milk teahan pare sa Japanese cake, nakatuna na usab nila kini sa social media. Tungod kay may arangkada ng negosyo, gipalapdan pa nila og laing food cart nga street food. Wa pay tuig nga nagdesisyon si Gigi nga magkinaugalingon sa pagpanginabuhi ug layo na ang ilahang naabtan. Kaloyan po din taos Ginoo nga ningkuan po din taon akong negosyo. Pogi lang yun. Pogi lang jud sir. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.